Ang pasalig ni Hesus sa atong ebanghelyo puerte gyung nindota. Iyang gisulti dinhi, "Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang Amahan pinaagi sa Anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini." Di ba nindot kay, no? Awa mo nindot eh. Sa akong ngalan, mao na nga sikat kay ning paggamit sa ngalan ni Jesus. Daghan kay mo "in the name of Jesus." Di ba? Mana ta "in the name of Jesus". Inigsulti na to anab. Nagisulti man niyang matuman. Nakasabot ba mo ani? Lingay mong tupad. Ingna, "In the name of Jesus," mausab ng imong naong. Sige, sige. Ingna ko, no. Nya, tanaw na to, kay nga man siya, Jesus, "Buhaton ko kini." Sige ko, no, suway ko, no. "In the name of Jesus," mausab ng imong naong. Nya, kung piyanga og ilong, ina, "In the name of Jesus," mutaas ng imong ilong. Ah, sige. Niya, kung lagom siyag naong, ina, "In the name of Jesus," muputi ang imong naong. Niya, kung itom iyang buhok, ina, "In the name of Jesus," mo blonde imong buhok. Niya, kung giuban, ina, "In the name of Jesus," mo itom ng imong buhok. Mahitabo ba? Mahitabo? Posible ay nga mahitabo. Pero nganong mura magdi mahitabo? Ako sang ingnon, "In the name of Jesus," mahurot ni kahalin ang slots. Ana. "In the name of Jesus," mga. Oh, "In the name of Jesus, mawa ning akong cancer." "In the name of Jesus" man. Ah, na stage 4 naman hinuon. "In the name of Jesus, mahurot ni kabayad akong utang." Mahitabo? "In the name of Jesus, muundang nis pagkapalahubog ang akong bana." Nya, ang bana sad moingon sad, "In the name of Jesus, muhunong sa giyaw-yaw ning akong asawa." "In the name of Jesus, muhunong na unta og kaadik sa cellphone kining akong mga anak." Ningon sa mga anak, "In the name of Jesus, hatagan ta kog load sa wifi." May kinsa maroy dunggo na ning Jesus. "In the name of Jesus" man, buhaton man niya tanan. Mao na wa gid ta kasabot tingali. Or ang atong pagsabot mabaw. "In the name of Jesus, muhunong na ang gubat sa Russia o sa Ukraine," na niabot naman og sa katuig. O man muhunong. "In the name of Jesus, tagaan namig agianan sa among silingan nga gikural ang among agianan." Na gisiminto na gyud noon imbes barbed wire ra unta to. Nya inig abot nas panahon nga sige tag "in the name of Jesus," wa mahitabo, mingon ta, "Ginoo, nganong wa man ko nimo pamatia? Nganong wa man ko nimo patalinghugi? Kakita man gid unta kag unsa kalisod ang akong kahimtang. Kahibaw man gid unta ka, Lord, nga sige kog simba, sige pag kog apil aning si tawagan na Alliance of Two Hearts nga vigil. Lagom na magikining akong aybag sa akong mata kay di na ko matug. Hibaw man gyud kang sige kog puasa, sige man ta kog kumpisal. Nganong nagkagrabe man noon ni akong problema nga sige man ta kog 'in the name of Jesus'?" Kana malandungin na ninyo. Nilingay mong tupad. Ingna, muundang na tag "in the name of Jesus," ha? Stilan. Bitaw na malandong sa ko mga igsoon kay ako na biktima biya sa ko aning panghuna-huna. Pagka-paralyze kis akong papa September 1989, kaming tanang managsuon nag-serve sa simbahan, Legion of Mary Choir, labi na gyud ko si Papa, porting buotana. Bisag latuson pang mama, di gyud musukol. Nag-atiman among tanan panguma nya, di man unta siya tambok, wa sad magsige kaog tambok. Na stroke naman hinuon, half body paralyzed. Nakaingon jud ko, "In the name of Jesus, maayo ni akong papa." Mao to therapy gyud, therapy. Di pa ko mo report sa trabahuan, nagpatudlo jud ko unsaon pag therapy, basic na therapy ni papa. Ako gyud maghago therapy. 6 ka tuig na kong therapy, wa gyud maayos papa. Sige kog ampo sa Ginoo, gahilak na kong gaampo sa Ginoo. Napun-an na hinuon akong maguwang, nahog sa among pantawan, nabali ang spinal, na paralyzed naman sad noon. Naku, ngano man ni Lord, in the name of Jesus, maayo akong papa, na duha naman ni noong kabuk paralyzed. Nya, ingon ko, aksyon ko hangyo, kay musod kog seminaryo. Ingon ko, nga akong magmanghod kanis Mio, ano yung niyaron din ba? Ala, pang-apply trabaho ngadto. Kay ikay mo puli nako. Atuod man, murag nadawa to siya sa barko, na nakasakay man siya ato. Na kuan, pagkatapos iyang training, nga dako sa kay bayad, inutang sa tunako sa among bangko, akong gitrabahoan. Pagkahuman gis iyang training, na paralyzed si Mio. Gitawagan ko pagkabuntag, Merkulis, akong igagaw. "Dong, si Mio, di nakalihok." Ana mas Mio, pangutan-an ninyo. Merkulis, awa man diri to ating istaas to. Di nakalihok na ko ana. 3 na kabuk akong paralyzed. Nako, pauli lang dir, iuli lang nga riday nya unsay mga dito mas Manila nagtraining. Unsa gani mga gastuhanan, ingna lang ko. Nya niadto dayon ko Santo Rosario kay diha man ko Land Bank, nihilak na sad ko didto. "Lord, musuod kog seminaryo, ang makapuli unta sa akong pag atiman financially sa akong mga igsuon o sa akong ginikanan kani untas Mio." Nya na-paralyzed naman hinuon ni, 3 naman ni kabuok, di gid ko nimo pasudlon sa seminaryo. Hilak na sad ko dito. Nya pagka Biyernes gitawagan ko, Miyerkules man to, pagka Biyernes gitawagan ko, niingon ang akong igagaw, "Dong, si Mio naayo na, makalakaw na." No, to nag-istorya ming Mio, ingos Mio, "Mura jud ko gimilagruhan." Ingon din ko sa Ginoo, "Salamat in taon naagi usa nga in the name of Jesus nga natuman." Niabot gyud Mio ditong trabaho og 25 years hangtod ni retire. Karon niya ga-serve dinhi, ambot di ba ka na maparalyze og usab. Mao na siya. Nganong katong akong papa, akong igsuon, Pedro, nganong wa man katudungga og wa man ihatag, gidungog man gito pero wa gihatag. Nganong pagampo nako sa akong manghod og nagampo sa dang akong manghod, for sure gihatag man. Karon ko nakaamgo sa akong pagpamalandong niining ebanghelyo haba karon. Ako maning gibalikan. Ningon ko, mao di ay kay ang ngalan nga Hesus, ang meaning anang ngalan ni Hesus, ang Ginoo nagluwas or kaluwasan. Kung mangayo ganitag butang nga tan-aw sa Ginoo dili paras kaluwasan, di niya ihatag. Nya kung ihatag man gyud, dili ang Ginoo mo'y naghatag ana, ang yawa. Oh. Kanang pagkapari, mubiya ko sa akong opisina, sa akong trabaho, mubuwag ko sa akong uyab, di na ako mudayon og minyo, mubiya ko sa akong ginikanan, mga pamilya, aron musod sa seminaryo, para ba nas kaluwasan o dili? Oh, mao tong gihatag sa Ginoo. Pero katong pagpangayo nako, maayo si Papa, maayo si Pedro, para raman to sa akong kaugalingon, para dili ko mabugatan. Wa gihatag. Unsa man day ning kaluwasan? Tan-aw natong kinabuhi ni Hesus ug sa mga apostoles. Unsa man ang kaluwasan? Sa unang pagbasa, gilutos sila si Pablo, gisalikway sa mga tao. Pero nipadayon sila nga malipayon sa pagsabwag sa maayong balita ngadto sa laing dapit, namiya sila sa ilang dapit. Unsa man ang kaluwasan? Kaayuhan sa kalag. Number 1 gina, basta makaayo sa kalag, dili sa lawas. Mao na sila si San Pablo, andam silang mamatay, gani gipatay gid sila sa ilang lawasnong kinabuhi. Si Jesus padayon gyapog sangyaw, 3 ra ka tuig siging sangyaw, 33 anyos, gipatay ang iyang lawas, gibitay sa cross, okay lang. Kaya ang kaluwasan diay para gyud kalag. Pagpangayo nako sa Ginoo nga maka maayo unta si Mio, akong manghod, aron makatrabaho, aron makadayon kog sud sa seminaryo, niingon tong Ginoo, "Wa man ka mangayo para sa imong kaugalingon, para man tingali ni taga San Vicente Ferrer." Nangayo ko ani kuan August or September, August 1984 o 1994. Karon unsa marong pitsaha? Unsa rong tuiga? Oh. Pila na ka tuig ang milabay? Computer. 1994. Nya. So mga 20 29 years. So doon na diay plano niya kay 4 years naman ko dinhi. So minusan tanig 4, mga 25. So doon na diay plano ang Ginoo nga after 25 years sa akong pagpangayo, maanhi kog San Vicente Ferrer. Mao tong giayo ni Asmio. Pamasin nga maluwas ning taga San Vicente nga daghan-daghan sang mga buangon. Ah, karon di ba pulos na tabuotan, no? Ah, di ba pulos na tabuotan dinhi? Gyutay na pagyapoy yawanon, pero gamay na lang kayo. Kay gipadaday ko diri ug maminyo ko, di man magsilbi. Mao tong si Mio mura gimilagruhan naayo pagka Biyernes. Hadlok ni siya pag medical niya siya, iyay masakpan ni akong diferensya inig medical nako. Ah, in the name of Jesus. Ah, nakapasar gyud siya pag medical, wa gyud sabit, no, mao na siya. So ang kaluwasan paras kalag. Mangayo gani kag paras imong lawas or para sa lawas, makuli nga ihatag sa Ginoo, labi na gyud makadaot sa kalag. Sama nang moingon ka, "Ginoo, tagai kog kwarta aron makapausab ko aning among balay." Ngana nya wa man ko'y trabaho, mupatad ko aning swertres basin pag makaigo. Ah, pagkaugma, daog dayon ka, 50,000. Hay, salamat Ginoo, salamat gid taon. Makatukod na gyud kog balay nga arang-arang. Ha, pagka human nimog tukod, nakuwangan man, "Ginoo, padaugan na sa kog swertres kay para na sad ni sa tiles." Ah, ni daog na sad. Naka-tiles na pud ka. Nahuman na imong balay, nanay tiles, "Ginoo, padauga in taon kog arang-arang kay makakural ko ani akong balay." Na, nidaog na sad ka, nakakural na sad ka. Wa na'y agianan inyong silingan. Kisig hatag nimo ato. Sugod nagyaw-yaw imo mga silingan, suko sad ka, "Buot mo nako. Buot mo nako, akong nang yuta." Ana, nag-away na mo. Nga ningon ni ka, "Ginoo, pamatya in taon silang tanan kay hasol kay tanan." In the name of Jesus. Di oy, ang gahatag nimo ana ang yawa. Pinaagi pagyud sugal. Pinaagi pagyud og kanang yawanon nga paagi. Nya ang tumong paras kaugalingon. So unang requirement sa kaluwasan, grasya paras kaayuhan sa kalag. Ikaduha, grasya. Para sa kaayuhan sa imong isig katao, dili sa imong kaugalingon. Mao na kining atong gitukod dinhi nga mga building sa para sa simbahan, di ni para ako, para ni mga tao, para ni sa uban, para ni sa sunod nga mga generations, sa inyong mga anak, mga apo ug apo sa inyong mga apo. Naghimo ta ani. Nganong nangandoy tang mapalit ni natong yuta diri sa kilid, bisag naay dako kayong murag babag tungod sa kondisyon nga gihatag sa mga tag-iya? Nganong nangandoy lang gyapon ta? Basin pag ihatag, para gyapon na sa kalambuan sa parokya, di na para ato, di sad na para ako, para ni sa simbahan, para sa parokya ni San Vicente Ferrer. Dili lang karong tuiga, hangtod sa sunod nga mga katuigan. Dako kay nagkapuslanan diha kung itugot sa Ginoo. In the name of Jesus, let us claim nga iya unta nang ihatag, no? Yung sa paghatag, pamalit ra gyud mo'g slot. Kana ra gyud. Usikan ko ning akong kwarta, ibaligya ko ning akong balay in the name of Jesus aron maayo, manindot ang kinabuhi sa akong isig katao. Gub-on ko ning akong koral nga nakapahimong pitos sa daan sa akong silingan in the name of Jesus aron mohayahay, maluwas ang akong silingan panahon sa katalagman, kay naa unyay mga sunog, di na sila maglisod og da, ug naa unyay mga atake, di na maglisod og da ang akong mga silingan. Ano, ihatag ko ning 200 square meters aron mahimong parkingan sa akong mga silingan, aron di na sila magsigig parking anang karsada. Di ba? In the name of Jesus. Matuman na. Tuman dayon. Pero imong ingnon nga mutaas pa untang imong kural, yung Ginoo makaluwas pa na nimo, di na nakaluwasan. So unsay ilhanan sa atong gipangayo nga para sa kaluwasan? Makaayo sa kalag, dili sa lawas, makaayo sa silingan or sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. Katapusan nga ilhanan nga para nis kaluwasan, makawagtang og sala. Makawagtang sa imong sala. Mao ra gyud nay para sa kaugalingon nga mawagtang unta ang akong sala. Sala sa kadao, sala sa kasina sama ning mga Hudiyo karon, sala sa pagsigig pamakak, sala nining kalaway, mangayo kag kwarta, mangayog trabaho nga nindot, maka-abroad aron lang mangabit didto, aron lang magkabit-kabit kay nanay kwarta, aron makaadto ana mga KTV bars, ni makasud-ong ana mga babae diha intawong gasayaw-sayaw nga kuno wa nay sinina o makukita ana kausa raman. Mao nay pangayoon nimong kwarta aron makapamalit anang sakyanan, unya iparking sa karsada nga wa na hinoy agianan ang silingan, di na makaluwas. Mahunong unta ng atong kadaw. Mao nay pangayoon. Sige, lingay mong tupad. In the name of Jesus. Ana lang. In the name of Jesus, luwason tika. Ingna. Niya moingon, mobaos din siya lingi nimo, "In the name of Jesus, quits ng utang ha." Luwas gyud ko ana. Luwas na yon. Sige na, manindog na ta. In the name of Jesus.